Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Eksorsista. Hello? Lubay, kumusta naman ka, ha? Migaw na kay mo, bay. Bay, mapdos ko sa kapuan. Yes! Nalipay ka? Oh, siyempre. Sige lang. Igbalik na ko diha. Magpagkasalento, bay. Apan usaon man akong explain kag naiarma ang tanan. Usaon man ako siya sa pagpasabot nga. Namabdos ka kita, Cheryl. Mo ba kinibot mo ipasabot? Naiarma? Huwag ka kalainan sa imong inahan. Way habas! Kundatan! Ang angay di mo kini! Imo kisagpa! Tungod ka wag kayo uwaw! Maupa? Kinsay way uwaw na to karon ha, naiarma? Ug nagtuog ka gawa ko masayod sa imong pinuhatan ha? Pwes, buot kong masayod ka! Nagkikasilagan ko ikaw! Kikasilagan ko ikaw! Cheryl! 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 Napaungang niya silpano. Kapaspas sa mga pangitabo. From a reverend father to a real father. Daw sa malipayong ka man kaayo, Father Amaro. Padre Nani, Si, ako, Padre. By the way, kumusta man imong pagpuyo din sa Roma? molto bene, Padre. Mayo naman kayo. Maayo kun mao ka na. Ang may tungod sa kurso nga imo karong gitun-an, unsay tan-aw mo niini? To be honest with you, wag ko ganahin ini, Padre Nani. Mao ba? O gano man? Tungod kay gipugos ko nila. Besides, after nining maong kursuha, muundang na po ko sa pagkapari, Padre Nani. Padre Amaro. O gano man pud? Kaya pagkapari, dili alang nako. Nahitabo lang daw sama ako sa usa ka tawo nga nikatkat ug habog kaayo nga bungtod. Apat sa pag-abot niya sa tumoy niini, nagkaamgo siya nga dili day kini alang kaniya, Padre Nani. Hisabtan ko ikaw. Iyo na. Usam kaniya magiswat sa gamayng papel, Padre Nani. Buot ko nga moadto ka sa kong maestro og suod nga higala dito sa Gruta Firata. Mag-usama ko dito. Buot ko nga doon na kay hands-on experience sa solemn ritual of exorcism uban ni Padre Gabriel Amorth, ang chief exorcist sa Vatikano. O, Padre Nani. Magkasabot ka raw niya kung nganong inguna na akong gipabuhat nimo, Padre Amaro Cervantes. Og dito, makita mo sab ang tubag sa imong pangutana. Kung alang ka ba sa pagkapari o dili pa? Sige, ato na ko. Si Vidiamo Domani Padre. God, unsa man ako nasudlan? Unsa ba kini? Lord, usaon man lang na ako niini karon. Usaon man lang. Tabangin taon ako, Ginoo. Tabangi ko.
Mayong pagabot. Papa Father Benjamin Arnado. Oh, Doris. Oh, ako. O kung nangita ka ni nanay, wa siya din nilakaw pa. Well, tanawa ang imo mga schedules din Papa Father. Doris, may mo ba? Ayaw pagtawag na ko og papa. Diya sa publiko. Kay basin unya og. Kay basig may iskandalo niya ang mga tao. Kung masayod sila nga ang Padre Cora nga puli ni Padre Amaro, mao di ay ang akong amhan? Mao ba? Unta, makasabot ka anak. Anak? Nagaako ka oro sa pagtawag ka na kong anak? Hipokrito! Doris, Unya na kita magsulti mahitungod diini. Mari ka. Tanawa ang imong mga schedules. oh, uy, kadaghan ko din Doris. Pulo ka mga misa kada adlaw. Oh, nga naman. Dili ka? Kay kung dili ka, oh, ayaw. Tanaw na to. Kung dili ka baralihan sa mga tao din O kung sa ibot mong akong buhaton, ako silang ingon nga, dili ka makalugar? Kay naglabing-labing ka pa ni Nanay Marlin? Sige, sige. Ako ning tingwaon. Maayo kon mao ka na. Sinugdanan pa lang kini sa imong kasakitan, Padre Benjamin Arnado. Sinugdanan pa lang kini. Matuog na ako. May nalanggani kay padung na human ang klase. Di lang una ko mutudlo sa second semester. Kinahanglan mo pa huway ko. Kinahanglan mag-amping ko. Tungod og alang kang bay Amaro. Og sa among umaabot nga anak. Oh. Kinsa na? Wa mo tingog. Di pa ka sinay Ermani? Ako nga pihan ang putahan. Basin sinay Ermani. Nay Erma? Ave! Satane! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!